Ang tao naagi tay innate nga panghunahuna nga naagi someone nga higher sa atua. Pagkatao pa lang nato daan ana tay hunahuna nga naagi Ginoo. No kana nga panghunahuna ga-prove kana mga igsuon kana agi Ginoo nga nagbuhat kanato. Gatuo kita nga naay perfect God nga nagbuhat kanato. Therefore tinuod gyud nga naay Ginoo nga nagbuhat kanato. Kini manggod nga argument mga igsoon gasulti kini nga imposible nga naa kita innate or inborn nga thinking about God. Nganong naman tay thinking about ingon ani? Nganong gawnaw naman tay nga naagi labaw sa to? Ngano kay naay Dios nga nagbuhat ana by design sa atong heart nga kita mangita ug mohuna-huna nga naay Dios nga labaw kay sa atoa. Mo kana mga igsoon. Hebrews 11:6 The acceptance of the existence of God is a matter of faith. Ang pagdawat sa existence sa Ginoo is a matter of faith. Kaya di maging nato makita ang Ginoo, dili ba? So it is a matter of faith. Pero kung lantaon po nimo ang kabuhatan, pagkita nimo nga naagi Dios nga nagbuhat ni ani nga tanan.